Mga idol, gidad-an kog paklay ni Bay Ramon. Akong gipangutana og siya ba'y nagluto ani karon. Kaya nagluto ani, bay? Lawi na niya, kay ako kang sabaw ka. Ah, ako rin gitagaan mo, bay. Si Doro nga. Ana po si Noy Doro. Lang ni Sinto niya, niingon man si Dore siya. Yatal lang. Kaya alag na dito kay ina lang ato ka nga. Dagat. Ato tag dagat ron. Oh. Makikadto sila dagat, mga idol. Kay mamukot ko mi karon. Kay murag gihidlaw ni si Bay Ramon sa isdang kilaw nun. Ah, Manny Chris TV, pakilawa unya ko ninyo. Walay problema, Lolo Butyo. Apila na lang kanamo kinuha pod. Unya akong giingnan nga mukuyog ko nila, mga idol. Sige, at kuyog ko ninyo. Ang nya ato ko to. Excited na kasi Bay Ramon. Murag sa tiki-tiki ka inumon. Matik naman na basta mo adto sa dagat, magdalagid mig tuba. Unya init kay paklay ni Bay Ramon. Ting mainita ni mong kuan, bay. Bag-o mo ning kuan. Init pa. Bagong luto ni. Sobra ni sa kuan, bay, birthday, birthday. Birthday, oh. Kani mo mo gapon day. Dito mi sa langta lang ni Lagos yung swimming pool. Ah, swimming pool mo, nag-swimming swimming ka to, bay. Awa kung sa awa ko. Wala kay kamo langoy. Di una wala kung Dagi na sa. Nangayo ko dito niya akong gidawa nga niya. Oo. Wala sang giangay sa akong mga anak kay gidaa man hurot ang usakbuk inasal lagi. Oh, gi Kudakan na dito. gi kudak-kudak. Naahat nila kuyog si Bay Ramon, mga idol. Kay gihurot man nila dala tibuok nga litson. Kay gikudakan kuno pag abot dito sa swimming pool. Klaro dito, di ta kainom doon. Ngano man? Dili pa imnan. Uy, kabati ana, bay. Uy, way la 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 day nga to. Oy, Manoy Chris TV, mura man nagmahay-mahay si Bay Ramon nga ni kuyog. Oy, nagmahay gid siya ing kupisot. Kay sa tiki-tiki, dili man siya kabugo. Wala na siya ladok-ladok. Ang iyang tutunlan ni uga na god, may pay mamukot. Ay pay mamukot ra ta, bay, kay la la tataman sa ginawa dre. Ang tuba, bay ba, tuba. Na ato tuba dito. Ingna sila nga to, ato ta. Oh, sige. Moapas ko, bay. Ah, sige. Salamat kay ring paklay, bay, ha. Awi sus. Ato lang mangilaw tarog mayo, bay. Murag medyo luyahon pa si Bay Ramon karon. Kay sa tiki-tiki, wala pa man ni kainom. Hinay pa kay ni siya lihok basta dili pa kaladok. Ay, sus na to. Bay, dadali mo ko anang pukot, bay. Nara pukot ya. Ang atong kuan, mao na to. Hey! Saging, bay, saging nahara. Okay kayo, bay. Sus. Ah? Haman, makita ko dito, bay. Dagko daw ang tindok, bay. Katong na mutya, bay. Bali mamao man ang mutya saging tindok, bay. Oh. Kita kay kahom na, pagpili na. Astilano kanindot, bay. Ang kuan lagi kauban na mo to, bay, katong nagatang-atang sa saging tindok, bay, nga mubukad, bay. Giithans kwak nit, bay, wagi tindok nga mutya na tagak, bay. Giithans kwak nit baba na lang. Dili, wa bay, nang basig naniba kwakit ato. Ah, naniba tas saging tindok siguro, no. Bukwag ang iyang ite, dili na to matawag og mutya, ite na to. Ay, ite. Ning tungura, mga idol, naabot na tadap din sa baybayon. Ang atong mga tropa kuyog ni Bay Ramon, naguna na nako, mga idol. Hoy, Manny Crush TV, kahinay ko ni Mogleho. Nagparking pa man ko sa sakyanan ing kupiso. Unya, diring dapita, si Bay Ramon naghubo sa iyang purol. Puti man din ni siya paa, mga idol. Mimis po ni siya og kutis. Ah, Manoy Chris TV, mura po ni diwit-diwit si Bay Ramon. Maingon-ingon gid lulubot yo. Ang iyang paa wala sad kaagi og pangagod. Puti man di kag paa, bay. Ha? Nagboxer de. Abi kog naghubo siya, mga idol, nagboxer de siya in town. Puti din paa si Bay Ramon, no. Bata kami bay, puti mamuya ni. Mamoy kayo ba? Manoy Chris TV, unsa may gigamit nga sabon ni Bay Ramon? Tagok ra sa kapayas, John John. Maura kuno nay sekreto niya in town. Unya magkarsunis ra siya kung musuot og libon. Wala ni ako ang paabay no. Gagmay lang ba murag so tiklingong ipa. Tiklingon kig paa. Tiklingon kuno siya paa. Lainan kuno siya kay ang gusto niya katong mga dagkog lubot. Lae kani. Ang lindog is tawag ng bagay kay paa dagkog lubot nga amba paa dagko. Pero kaning tiklingong kayo lae man. Oy, Bay Ramon, okay ra yang tiklingon og paa, oy. Naa man gani uban diha, Bay Ramon, nga kanang burag kukok og naong wala man lagi mo reklamo. Ah, depende ra na ing kupisot kung naanad na kasi mong nao. Oy, ako gani naanad naman gani ko kung kagwapo. Oh, na hitsuraan ba, no? Pero boyang no, ako rin arang sa nang maot. Si Bay Ramon ni angkon na nga siya ko ni arang-arang sa tanang maot. Unya magkilaw na may mga idol ug moinom og tuba nga tamis. Tamis gid na basta brief ang gisaan. Aw, naa din ni ingredients, lulubot yok. Aw, naa katong mga buling sabugan sa manananggot. Si Opo day kalulubot yok. Maayo lang mo parison sa 5 pisot. Murag nagluya ang atong tigtagay. Murag bitay gyud ni siya og lagay. Gamay pa kayog tinagayan. Ay, di ni masaril sa kuha, gusto na ko daghan. Idol, gamay kayong tag. Unsa na? Unsa na mga buron mga nagtipid og maayo ron yo? Nagbudget siya kuno. Kay daghan pang palahubog, wala kainom. Ay, di mabalaka pun-an god. Om tumanad ng gamay god. Ay, nani ba? Uy hala, gilimugmog pas mananap. Oy Manoy Chris TV, imo mo tong gitulon ko. Sayang kayo 5 piso, di mabalaka kay tamis man pod. Sayang tinuod. In every drops count. Uy, unsa may pagtuon nimo ana, lulubot yo? Gasoline station. Ug karon akong gipangutana si Manoy Chris TV unsa iyang may istorya. Sa tiki-tiki nga iyang napalit ba atong paminawon og nalamian ba siya? Sulbad ng adlaw. Aw, punting ayusa sulbad ng adlaw niya. Nabusog naming tanan mga idol nang lidik ng among tiyan. Lidek na. Burot ng tiyan. Burot na. Aw, purting buruta. Unya si Bay Ramon ready na sa iyang tagayan nagkuha na. Yan unsay may sunod buhato na to? Kang hindi ano? Asa? Kaning tiki-tiki ah. Ah, tiki-tiki. Maghinungok mo sa to. Ha? Kaning hungok. Hungot na mo ni gitawag lag hungot ba no? Muna tiniraan. Kini. Mana to ispisan? Astilan. Puwerte na kaladok ni Bay Ramon mga idol. Murag kamel nga dugay na kayong wala kainom. Walay problema kay walang halong kemikal. Organic ang tanan. Layo sa sakit pero dool sa purigit. Sakto gyud kalulubot yok. Si Bay Ramon nag-ilis og costume kay moadto kuno siya sa libon. Kabay kalibang. Ka? Pasensya na sa nangaon mga idol. Iniepekto na ang tubang nga giinom ni Bay Ramon. Wadi ka malibang. Saon man ron nga? Tunga-tunga. Asa man? Unahan. Adto ka sunahan? Basig mabungkag ng tapok ng aligo niya bay. Pakubkube na lagbalas ni Bay Ramon. Adto kuno siya sa unahan, lulubot yo. Kay igo-igo pod kanang nangaligo mga bungkak inig taod-taod. Bungkag gid ilang tapok dito bay. Ah, sige bay, amping bay. Oy. Amping bay. Si Bay Ramon nadaot gyud sa tiki-tiki.